Mga residente sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City nabulabog. Human nga ilang nakaplagan ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga nagbuyod sa kasagbutan nga bahin. Ani ang report. Dinhi sa Zone 6 Upper Puerto sa Cagayan de Oro City, sa kasagbutan nga bahin nakaplagan sa mga residente ang usa ka patayng lawas sa lalaki. Ang biktima halos madugta na. Walay suot nga sanina pang ubos, walay suot nga sapatos, apan adunay suot nga sanina nga adunay nakabutang nga ASMPC. Pila ka metros lamang gikan sa National Highway diri sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City, gilabay ang usa ka patayng lawas sa lalaki dining dapita. Ang maong patayng lawas sumala pa sa otoridad, anaa sa 3 ngadto sa 5 ka adlaw nga na standby dining dapita ug anaa sa advanced state of decomposition. Gani tungod sa kadugta sa maong patayng lawas, gikaon na kini sa iro. Gilayon miresponde ang mga personel sa barangay ug kapulisan. Sa nag-report na ko ganina, ako po siyang ipangutana kay diri gyud nga part na ay pamaligya og balot diri kada gabi. So wala sila nakahibalo nga naay mga kasikas nga ngani nga naabay nagsinggit nga babae or kuan wala. Aduna sab security officer sa usa ka pribadong kumpanya ang miadto sa crime scene, labi pa nga uniforme sa ilang kumpanya ang t-shirt sa biktima. Sa nakakuan pa dito wala pa man nilikramo nga na missing kay amo pud ani basin nagboard lang ni siya ba so expected ani nga walay nangita. Kay ani board dagan magud board din na sa amo. So kani jud amo gakunon. Gisuta sab gilayon sa mga personel sa scene of the crime operatives Consoko ang crime scene ug na-recover ang nagkadayang gamit nga posibleng gipanag-iyahan sa biktima. Kining shirt pa niya, then naay hose o yang brief niya. Height mga 5 to 5'3". Karon gikarga na ang maong patayng lawas padulong sa purinarya sa Bulwa diri sa Cagayan de Oro City. Busa sa mga residente dinhi sa may Bukidnon area ug sa Misamis Oriental kung aduna kamoy mga banay nga nawala, posible kamo moadto sa purinarya ug lantawon ang maong patayng lawas. Padayon ang investigasyon sa kapulisan kung paunsa namatay ang biktima. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.